Greetings everyone. In behalf of the faculty and staff sa amuang tulunghaan o sa mga kaubanang barangay nga ka-Antipor Kakulbaay, Kalunsing, Antipolo, Fortaleza, Caridad, Colonia, Cagbao, Maghanay. Among extend ang among pasalamat sa ilang walay puas nga suporta gikan pa sa pagsugod sa ato ang buluhaton hangtod na sa paghuman. Lakip niini amo sang itunod among pasalamat sa ato ang Mayor Aljon Diamante, inubanan sa atong newly elected mayor nga si CD Diamante sa ilahang suporta sa ato ang gimbuhaton. Once again, maayong adlaw kanatong tanan o happy fiesta. Viva Senyor San Antonio de Padua, Viva Tubod Festival. Isip usa ka mananayaw since bata pa ko, nakapil ko sa Sinulog 2020 sa lungsod sa pag senior high sa nako sa Tubod Festival, which is ang street dancing. So for me, ang Tubod Festival, I hope na kanang it will carry on for many years and I hope dili jud ni siya mawala. Para sad nga mapasigarbo ni siya not just sa Tuburan but in the whole world. Wow! Mayong adlaw! Kini si Bobet Maranya Baflor, ang choreographer sa Cluster 6, nagkahiusang balangay sa bagatong tuburanong mga piyay. At ang ninyo ang among pasundayag nga magpakita sa kaprogresibo sa lungsod sa Tuburan. Wow, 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 wow! Kini ang Cluster 6, nagkahiusang balangay sa habagatong tuburanong mga piyay. Viva San Antonio de Padua! Viva Tubod Festival! Hey!